Hi everyone! Niya nasab ko, isurita mo sa ako ang garden nga gamay. Hidapita nga wala pa malimpyo karon start mi og limpyo para ang akong mga tanom dire makaginawa. Taud-taud na giningwa nako ni maanhi. Kaya tungod sa akong kabisi sa trabaho sa matag adlaw. So sa akong tan-aw nga labong naman ang mga gunahon, akong gipa gunahan sa kuang mga ayaan. So pasalamat ko nga na akong ayaan kay nitabang sa kuha og limpyo, guna, limpyo. Ang uban na ni ako lang tamukan ang mga sagbot na sang iro o tago pong iro katungod sa kainit. Init dig kayo, grabe gin kainit. So maski init amo lang gisiguro og limpyo para makahungaw-hungaw ang tanom, makaginawa ang tanom in taon. Nga taud-taud na ni nako nga wala nako ni masuring ako ang garden nga gamay. Dinhindapita, ang akong ayaan na dito spikas, ang usapod na pod spikas buwag sila. Ang kuning gipatabangan og palimpyo. Kaya may na lang ni nga makaginawa ang akong mga tanom nga taud-taud gyud duwan ako mas maanhi tungod sa akong kabisi sa tindahan. Ang karon namuwak na buwak pagkanay sa buwak din ang akong orchids namuwak sad. Maski wala na kay siya nako sige ag duol. Sige nako dumdum. Namuwak yun katungod ga ang ampay siya sa init. So ni ana sad mi manglimpyo sa garden matag Sabado to Bernis to Sabado nya karon last karon limpyo na labong kailan limpyo tambok na gyud akong tanom. Malabong akong tanom kan sa tanuman ako lang taon daw. Nga si takaw masam ni Clarissa na bano ni. Lagi ato ito ba? Nanambok ba nga kanang labog sagbot lang? Ako na i-videohan la, kaya ako na i-vlog la. I-vlog po ni nako la. I-vlog na ko ni. Naman. Oh, dugay na kaya na niya. Karon pa nakatambok na. Are ko dili ka nga. Yung nang panon kay nag-video ko dito. Okay, ako ni i-vlog. Vlog na ko na. Malibre pa ko na. Ako tingin doon. Nandito mo doon na magsisayaw. Na, magsisayaw pala mo dito doon. Are ko di butang na. Ako maningi ko ano na. Kuhaan ko ni sa sounds lang. Law? Tamis kila? Samliga. Mito. Tamis lang. Wala ni po. Wa man sila mangipo pa na. Si Dundon og mangaon sila lang. Trabaho man. Ha? Trabaho. Trabaho Dundon? Ako mga tanom naman niya ako ang video lang. Labay lagi ni ga. Tamis kaya la. Sila rin tunuan dia. Bunuan? Huwag mo ng usaw. So dinhi nga part kay limpyo naman. Lanto-lanto sa ta hantod mahuman ni nga ako ang video mo ni ako ang place dinhi nga napuno sa tanom gyud tanom nga almost 2008 na kung giwad-wad hantod karon. Tanawa na porma na gyud. So ang pagsugod na gyud ang pinakalisod. Tesala ha? Ganda kapila. Yan ako mduolad to Kapag sara ko mo ani din dapita kay tungod sa akong kabisi gyud grabe. So kamo na lay puhuman ha. Kamo na lay humagtan-aw. Survey ako ang lugar dinhi sa probensya nga simple ra gid kaayo pero puno sa tanom. Kamu tuh gaga deh. Atur ay. Balik ako di puhon gang dan berlabong na kini gang. Labo na kini mga tanom ba. Tambok na kini. Pasamatiman lang. Manambok na po daw gini no? Ko na. Tagsarap po kumari po. Tagsarap po kumari gang.
Kanang na ako'y kauban, di mo kumari ko apoy kauban, labong kag sagbot, madlok ko na bitin. Mabli daga. Able. Abay tamakin yung mag-video-video ko ni mo daga. Pero di na ko ipatanang na. Uy. Pabor ginaga. Tamok ba? Abuno gini. Tamok ba? Tamos kilig-kilid. Tamukan lang kilig-kilid wa na. Manambok pa ni ka. Wala, okay na niya eh. Wala, yay ng tanom. Ginawag yun. Ari ko di atbang ka ay. Kitiwasan po ni hay-hay ka. Ada bang samok-samok ni anggang. Ko po yun, guwapak mo mga yan, di man malimpyo. Anaon po na ko pagbalagbod. Ay, pwede buwak di ka ko. Mga buwak ba akong tanawon man? Limpyo na. Oh, mak na lang ko dia eh. Kay busy. Pero mga tanan na ako dito na ha. Ay, balik na naman ko na sa tindahan. Balik na ta. Surado na.